Hey everyone! Kumusta man? Murag taod-taod na yuda since our last video. So karon akong i-share ninyo ang akong mga buutan kaayo nga mga ginikanan sa grade 1 lavender. Mao ni sila ang mga una nga niabot kay karong adlaw ang ilang gikasabutan nga ilang tarungon ang garden sa grade 1 lavender. Nagtinabangay gyud in taon ang mga mama ani. Unya na po diha among presidente. Niya kay na busy mo ko sa classroom, mo'y nalilian ako nga namugna na daghan na kayog na ugbok nga mga haligi. So dali-dali taw ko kuha sa kong cellphone niya ako silang gi-video kay nalipay gyud ko dako gyud ako ang kalipay ug dako akong pasalamat ani nila kay usar gyud ka chat automatic gyud in taon nga ni patalinghog. Ang uban nga wala makatambong karong adlaw mo'y naghatod aning mga haligi nga among gigamit para katayanan. Doon na sa uban nga makatabang naghatag lang og snacks. So, thank you. Ang mga mama, ang mga papa nagtinabangay yun. Nalipay sad ko nga nagtan-aw nga wala pasagdi sa mga amahan nga mga mama ray mo anhi tanawa di ligon kaayo gikapyutan gud ni ganina maintag di ni kapyutan sa mga bata oy. O di ara among presidente si Pastor Joshua Alquizar nangunay gyud na siya. So dili lang ang mga opisyales sa amuang classroom ang nitunga lakip na gyud ang uban pang mga ginikanan. So naapay sangig diha humot kaayo wa lang gyud na ibta aron mas mulabong paunya na puhon. O tanawa di basta kun magtinabangay ang tanan dali ra gyud in taon kaayo nga mahuman sa trabahoon. So gamay na lang ni kuwang ang amo na lang gi problema ani kun unsay among itanom aw hinuon na natoy liso sa pipino ug duna na poy gida si pastor nga turok sa sili unya og lain pa to nga murag mukatay puto bantiyong. So mao na ni siyam dako gyud akong pasalamat sa tanan nga mga ginikanan sa grade 1 lavender sa inyuhang suporta, sa inyuhang kusog, sa inyuhang pagtabang dinhi sa atuang gulayan sa paaralan. Hinuon ang inyuha rabang gihapong mga anak maoy makabenepisyo niini lakip na ang tibuok eskwelahan. Hangtod sa sunod nga higayon, daghan kaayong salamat sa tanan.